sus, kagwapa mo. Sige, makitaan to sa imong bana. Wala kay bana. Ay, wala eh. Single pa kuya, ikaw. Ayaw noon kay single sad ko, single sad ko. Pwede tayo ha. Oo, problema ay Pwede kwenta. ra, unyang gabi iya. Pwede, makalaag yapon ta gabi iya. Oo, makalaag ya po na gabi. Nindot ilaga gabi kay bugnaw kaayo ba. Nindot kay adtuan dito na labi na sa lugar nga kanang kitaran duha. Ha? Ato ta. Kasi na kay iya biya. Wala single kayo ko. Single kayo ko. Okay na day kayo ya. Oo, ay problema. Kuya tayo ha. Oo, ko. Wait, dito. Ya. Pwede mangutana. Oh, pwede man day. Kano? Balamba na ya. Oh, balamba ni taga diin day ka day. Ay kanang pwede mo lingkod. Oh, problema ay. Lingkod lang diha. Kanang iya kan asa di dapit ang kuan ya kanang Trans Central Highway ba kanang in short TCH. Ay, sa kuan dito man dapit day sa kanang dire ay ari kaagi dire sa kanang lungsod nya liko ka dito na makita mo dito daghan ka na siyang kanang kuan kanang Sorianan dito ba Sorianan mo gunagod. Nya kanang pwede ka mo, pwede ko nimo kuyogan ya. Ha? Pwede ko Kuyogan? kuyogan mo. Oh. Oy, problema na ay. Katultul diha ya. Oy, problema kuyogan tika. Sig. Mama kay mo tuyo ka, mo soroy ka dito. Oo, nindot mangulo dito dapit ya. Oo, nindot kayo ay non sa. Iya, Daghang kay Sorianan dito nya kanang kuan ba kanang mga kananan, Sorianan nang mga Sorianan mga buwak-buwak daghan kayo ba. Ya okay ra ba nimo ya. Kuyogan ko nimo ya. Oo, problema ay kuyogan tika. Bantay kaya ha. Oo. Okay, wa man gud ko ta kuan dito ya, pero ganahan jud kay kumusuray dito ya. Daghan kay laganan Oh, ya. daghan ka dito ay. Daghan ka laganan dito. Sa TCH. Oh. Ano gitawag man sa TCH ya? Ha? Ay kanang Trans Central Highway man. Mo ba ya? Oo, kanang daghan kanang Sorianan jud daghan mga motor diha mag-rides ride, mga ana ba. Yaya mo na motor ya. Akin eh. Ako ani motor ay. Ito tawag kag motor ya. Ay, salamat ha kanang yan ay amaro mo na ma-afford na to. Mas bagay og kitang duha dira ya sa. Oo, bagay kayo ay noon sa naman taong kanga. Sus, gwapa mo. Sige, makitaan to sa imong bana. Wala kay bana. Ay wala eh. Single pa kuya ikaw. Ayaw noon kay single sad ko, single sad ko. Pwede tayo ha. Oo, problema ay Pwede kwenta. ra unyang gabi iya. Pwede makalaag yapon ta gabi iya. Oo, makalaag ya po na gabi. Nindot ilaga gabi kay bugnaw kaayo ba. Nindot kay adtuan dito na labi na sa lugar nga kanang kitaran duha. Ha? Ato ta. Basig na kay iya biya. Wala single kayo ko. Single kayo ko. Okay na day kayo ya. Oo, ay problema. Kuya tayo ha. Oo, ko. Wait, dito. Sige ya, ito sa kuya una lang ko ha. Oo, sige, mga doon ito. Day. Sus, may kanina abtan jud ka day. Kanina ko nagkunkun ko kay kipaw ko nga. Ikaw mo siguro tumingita ganiha o kanang kaadtuan sa kanang TCH ba? Ako to ya. Kanang Ngano to day ya? sakyan lang nako day. Kita ni kuyog. Ano day ka mo to? Ay, san uy, sus. Ina sweeto ka dito sa TCH ya. Ay, sweeto kay day. Uy, naunsa tiga diri ko day. Di ako sweeto ko bisig asa dapita. Day kanang TCH day. Nindot kay na suruyan. Bisay pag-udto, sus puting bugdaw. Okay ra nimo ya kuya ta. Isa day kanang. Ang ngabihan. Nabitin na. Yung sugo nagsakit akong puson. Yung pinsahan bayan na. Lakaw magsigsira usa noon. Ikaduha ra man yung lugar ra rin yung mga adto bigay si HW kaila. Imuta kita ko sa number eh. Luka ko dali eh. Alam to nakakiskis o gamay pero kinsa man lakihan yang istorya. Di siguro sa niya uyab eh. Kaya ingam siya diri nga. Wa siya kakuyog. Yang ko siya kadumdum ito. Mga ganin nanghanlan siya kuyog. Di gina niya uyab. Klaro kayo. Ay, juga aku deh. Ay, ato tika sa TCH day.
Ay pa totoo ni unsay istorya ni kay kining napita diri delikado kay dayon nya kanang ari kanako kay safety kanako. Di Brad. Ari ni siya nako Brad kay diri mi siya una nang tanan ako gud. Aw. Dito sa babaw. Dili bay ay kanang Mga kuya, kalma lang mo ya. ako kalmar jud kay ko ang ako ara gyud kay kanang ko anday ba kanang safety ra jud ka makaabot dito sa TCH kay gusto man ka mosuro sa TCH no nya wa kay kuyog. Nya ako na mo koy motor, ikaw bay na kay motor. Uy, naabay na unsa motor lays buta na uy motor uy no. Ako motor already na kinatuhatod mo ha. Naglakaw ka pa dong dire. Ay, Unsa man na kanang Ay, kanang, ya, istoryahin lang ninyo, ya. Ay, Okay, lain sa kay tagsabi amog motor ra Abi mo ba? day kung ari ka na ko day Ako- safety jud ka day. 100%. ay totoo ang mga tao dire kay kanang mga tao dire usar gi tarong dire ako gi tarong aning dapita day mo nang ari gi kanako kay safety jud ya, kanang kanako. istoryahin lang ninyo, ya. Ay, Okay di, ra man gud nako. Di magsilbi na istoryahan day. Kay ako ladaan day kanang mustorya na ko daan karon nga. Ay day bay kana. Ang delikado jud kay dire day nya kanang mo nang ari jud kanako kay makita Bay, sa bay. nimo sa porma nga Ari lang ako Kanang- lagi bay kay kuan kayo ba kanang delikado jud dire mo nang sa buto lang ka nato bay kanang kinsay mo unag hatod ba. ay may problema. Ako jud ko na matod ba kay wala ingon sa ganiha nga kanang wala say ko. Uy, Bay, uy di ako nang sabay mahangyo lang ko nimo bay. Adi na may taboy. Ako hatod ani bay. Hatod bay. Ay mga baby boy. Bay, ikay hatod bay oy. Itay hatod na. Jesus pakala hatod do. Oy, wait. Ayo, ay tay kamu nga. Itay hatod na bay. Ika bay. Oh nga bay. Asa ka tumabay ka? Oh bye bye. Na, bay. Nawa akong cellphone bay o kwarta bay. Wala akong pitakag akong cellphone bay. Bay! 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 Subscribe lang sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV para mo'y laging swabe.